everyone! Welcome back to my channel. So, taod-taod na gid ko wala na nakahimo og vlog about different topics. So, the last time I did was still from last year. So, mao to siya ang vlog about sa how to get a German driver's license. So, nag-share ko dito sa akong experience, gikan sa akong pag-inquire, hangtod sa nahuman ko sa driving school. So, makatabang ni siya nga information para atong mga nagplano na nga magpa-enroll sa ilahang driving school. Naato siya dito tanan kung unsa ang mga posible nga requirements o sa posible nga mga bayranan. Sa katong wala pa naka-check sa ako ang video, I can share with you the link above so you can check it. Kay, I guess, makatabang gini siya sa katong mga nagplano pa lamang. So, makapangandam sila sa posible nga mga requirements, nga makaibaw na sila kung asa sila o unsa ilang buhaton. So, today's topic will be, again, about driver's license. And this time, we'll be focusing on practice driving. What to expect kung padung na nga ang practice driving. So, sa katong mga bag-o pa, sama na ko sa una nga dili pa fluent kayo ang German, the first question will be asked kay kung maka-request ba ta og English instructor. Well, yes, maka-request kita og English instructor, pero dili ta mag-expect nga mag-English siya sa tibuok practice driving ninyo. Kaysa ako ang case, nag-request ko og English instructor, pero ihapra to mga time nga na-English siya nako. So, the rest na gyud until nahuman ko sa akong driving school, mostly kay German na gyud ang amo ang gamit. So, for me, nga dili pa kaayo fluent sa German, lisod gito para nako. Ito ka long time, ito ka long hours before ko nahuman sa ako ang practice driving. So, nakagasto gyud ko atog perting dakuha. Well, anyway, so it's only based on my own experience. So maybe naiuban diha nga wala kasuway sa akua or sa pag-request nila sa English instructor kay nag-English gid sila hangtod mahuman ang practice driving. So lucky of you. Kay mostly gid kasagaran labaw na kay nakasuway sa kuan niya na sa koy amiga nga nakasuway. So sa iyang part wala pud sila nag-English tibuok yun hantod nahuman siya sa iyang practice driving. Para lang sad nako, nasad siya'y advantage. Kay nga no, kay once magud nga ianod ka sa German, at least sa exam dili na ka maglisod. Kung unsay i-instruct sa examiner, so familiar na nimo tanan nga mga words. Whereas kung English ra sad gyud imong nahibaw-an, maglisod jud ka anak kay I think ang examiner dili mag-adjust para nimo. Mintras nag-practice driving pa ka, mas maayo nga ianad ka sa imong instructor nga mag-German language. Kay para ma-familiarize na nimo tanan nga mga words nga related sa imuhang pag-drive. So that's advantage. So depende na nimo no. Kung mahitabo na ninyo nga maparehas sa ako ang inyong instructor, nagpaday nag-German, wala na siya nag-English, all you have to do is to atong studyhan tong mga German words, ani nga English words. So, at least na kay mga idea, dili na ka ma-shock sa sunod. So, ang ikaduha, what to expect sa imong practice driving. So, mag-expect na lang kita nga makasabaan ta. So, kung makasabaan magalita sa ato ang instructor, well, normal ra na siya, hindi ka nag-iisa. I guess, tanan nga mga nakaagi og driving class, naka-experience gyud nga makasabaan. Ang driving magudlisod siya labaw na kung wala gid kay mga idea na before kung napakas Pilipinas. So sa ako wala jud koy idea labaw na sa manual driving. No, so naara koy mga nadungog nga lisod inana pero wala pa ko kasuway nga nagdrive ko og manual sa Pilipinas. So ang reason sad nganong mga saba sa ni mga instructor is that ang German wala kay ni sila pasensya. So, sa tinuod lang ang German, walay pasensya. So, once natudluan na kanila ani, dili na kikang magsigpangutan na pagbalik. Pero, it depends. Kay dili masad siguro tanan mura sa kitang Pinoy na sa tay mga batasan nga wala pud sa uban.
So maybe naa or makatimingan kag pasensyoso nga maestro mas maayo. So mao na nang time nga mga saba na sila kay naatay nabatari na nga nasayop nga natudlo na nila nya kinahanglan pa nila ibalik. So mga saba na sila. Well, that's only normal. Dili wala na nagpasabot nga batig batasan ang imuhang instructor. So it's only for your own good, kay of course ganahan na sila nga mapasar nimo ang driving. No, kay nakasalalay di ang ilang pangan, nakasalalay ang eskwelahan nila. So maningkamot sad gina sila nga makakat-on ka sa dapat nimong katunan. So ang kasaba guys, as long as ang kasaba related sa mga driving nga inyong gikatunan, okay na, that's normal. Di ka dapat ma-discourage. Kay sa pagkatinuod lang ang driving, sakripisyo jud kaayo. Pressure, problemado kita kay dagan kay tag mga huna-hunaon. Labo nagbag-o pa no. Dagan pa kay tag katunan, dagan pa kay tag aagian. So ato lang una-una ang positive side nga para ra sana sa atua. Nga normal ra na nga dili ra ikaw ang naka-experience ana. So tanan kita diring estudyante sa mga driving school nakasuway og kasaba sa instructor. Well then, ang sunod kay of course kung kaming ato ang mga practice driving daghan kay tag panghuna-hunaon. So daghan tag kabalaka nga basin madisgrasya ta, basin makaligista ug uban pa. Dili gina siya ninyo dapat huna-hunaon. So dapat confident kita nga mag-drive. Naata sa focus, nag-concentrate ta, dili kay daghan kay tag huna-hunaon sama nako sa una. So dapat na natong i-overcome kay ang kabalaka ug ang kahadlok normal lagi na siya labaw na nato mga first timer. So ang ako ikasulti lang, there's no need to be worried kay ang sakyanan nga inyong gamiton duha na ang function. So naay function para sa maestro, naasad para nimo. So tagduha na diha ang clutch, tagduha na diha ang brake, tagduha na diha ang accelerator or gas. Kung bag-o pa ka nagsugod og practice driving, di ka dapat na lang mahadlok. Kay na kay backup na diha ang maestro sa imong kiliran. So kung naay mga emergency brake, makahimo rasad na ang maestro ana. So para na siya sa bag-o pa. Pero later on nga daghan na kag driving hours nga nahimo unya tan-aw sa maestro nga okay na nga ikaw na dili na siya manghilabot nimo. Ug labaw na sa exam, dako og jung dili. Next will be unsa ang ato ang dapat i-expect when it comes sa mga lugar nga ato ang praktisan. Well, sa start kay ianad pa kanila anang mga gagmay nga mga strasa, mga street. So kanang mga piit pa kaayo o kanang mga street nga panghinay lang nga zone. Sama na 30 km/h lang. So ara sa kanila ila ituyok-tuyok, hantod makaybaw na ka, hantod maanad na ka sa mga functions, sa clutch, sa brake, ug sa gas. So kung tan-aw sa imong maestro nga makaantigo na kapag gamit nila nga ikaw ra, so that would be the time nga sabak sa mga paspas ng mga karsada. So muna to, outside na to sa mga built-up areas, which are the towns, the cities, ug uban pa Ortschaft. So tumating na nga mag 60 km/h. And mo continue na siya until 100. So that would be the time nga kung makasuway na kaana, posible na nga incoming practice driving, isabak na ka sa autobahn. So, mauna siyang highway, no? So, I'm sure mostly of you here already know about autobahn. So, mauna siya ang karsada nga maglupad-lupad na ang mga sakyanan tungod sa kakusog. So, the last but not the least, so what to expect sa exam? Well, sa exam naapod ang imong maestro sa imong kilid. Yang examiner na sa imuhang luyo, at least on the right side. Kay kung naka sa left side, makita magid nila nga ikaw ray nag-function diha, ikaw ray nagpadagan sa tanan. Dili na pwede ang instructor mo tabang nimo. Pero once mo take over na ang
maestro sa function sa kuplong ug sa uban pa. That would be a sign nga mahagbong ka. Kay once mo take over na sila, feel na ko goodbye na ginang ato ang exam. So, we really have to be careful. So, study lang kita mintras layo pa ang exam, ato ginang i-familiarize, atong i-master ta ng function para wa tay problema sa exam. Kay ang exam as in critical gid siya, daghan kay siya kuti, gamay nga mga sayop, posible nga maoy imong hagbungan. You know nga niragid sa Germany ang mga exam nga kinahanglan gini mo pasaron kay naggasto na ka og dagang oras, naggasto pa ka kwarta unya imuharang hagbungon. Unya ang mga presyo dili ra ba in town siya barato. So maningkamot kita nga labaw na aning driver's license kay mahal gid kani siya. It's 45 euro per hour ang practice driving. So hunahunaan na og kinahanglan pa kag taas nga oras no, daghan kay kag mabayran. Study lang, dili ta dapat ma-discourage kay like what I said, normal ra to tanan. Ang mga na-experience nimo, na-experience ra pud na namong mga nangagi na ana. So good luck, and I hope I gave you a little information and encouragement para sa inyong driver's license journey. And we'll see you guys the next time. Bye!